sa dihang ni apil na siya sa pagsunod sa Ginoo, naayo dayon siya sa iyang pag-antos. Ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo antosonon gyud. Nakaron unsa man say pag-antos sa mga minyo? Kung ang pag-antos sa mga manag-uyab mao ang pagpugong nga dili mohikap, ang pag-antos na sa mga minyo karon labi na kanang medyo edad-edara na, mao na sad ang pagpugos nga mohikap yun. Kaya kami kahilas yun, kaluod yun. Kahilas labi nagdanimaho ng upos, kanya mo gakos lang yapon. Kalain ba ana? Pero antusa na, antusa. Ikadaywa na dyan kay laing perfume, umiga ra gyud. Hang naman kinis mata. Ala, antusa. Manindog na tayo.